Patay ang hubog nga lalaki nga manapat unta sa iyang inahan human masumbagan sa iyang manghud. Nakala si alias Julius, 42 anyos, human gisumbag sa iyang manghud nga si alias Josefus, 37 anyos, sa ilang panimay sa Sitio Aligi, Barangay Bulacau, Talisay City, Martes sa hapon. Sa pagrespondi sa kapulisan, ilang nakitaan si alias Julius nga naghigda sa kawayan nga sofa ug wala nay kinabuhi. Dabantayan nila nga nabunog kini sa iyang ulo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasuta nga ang biktima hubog nga miuli sa ilang panimay nga nagbitbit og tubo nga may gitasun nga duha ka tiil. Sa pagkakita sa manghud nga suwayan unta og bunal sa biktima ang ilang inahan, dali niyang gisumbag ang biktima. Miabot gayud ngadto sa 3 ngadto sa 5 kahigayon nga naigo sa kumo ang biktima diha sa iyang agtang ug ulo. Nahagba ang biktima nga walay panimuot hangtod nga ang inahan sa biktima ug ang sospek maunay nakabantay nga wala na kini maglihok. Nasikop ra usab sa kapulisan ang sospek. Kasong homicide ang gikatakdang ipasaka batok sa maong manghud.